Nade? Gas bilang siguro nga. Lab, hindi pa ka ginom. Dito ko gud para kay sur. Kura po. Okay, 1, 2, 3. Awan na mo. Patis ganda. Advice kita niyo yung kagalingo lang. Ulan. Bahala na. Pasok ko ni Emil. Makuha na niya nga makasure mga diyan na ay istorya lugar ka normal na. Bro? Ay, kape mo. Nabugnaw na. Naunsa na malinaw og. Nabahaw na yung kape. Nilingan. Yes, masilingan. Hindi masilingan. Manawak man na. Dalahig din sa sismis. No? Kining, ali. Tuntun ka ba? Ali ba? Tuntun. Isa na ako makanton, sir. Ah, okay. Bantog na kay di siya mukhaon sa nga. Nangyot lang siya. Papa ra, papa. Ay mo? Si Aron siya, kasi Aron siya. Ano tayo? Good, good, good. Disiplinado, yun. Lab. Sinirok, okay na ka diya. Game, magtanan. Labs, magluto ka Labs eh. Game, atong itlog ko. Atong itlog. Kasulti ni mo ma. Dapat dari sa lungsod. Grabe si Joya ang mga Grabe nga ako ano? Grabe positioning. mga couple nga mga ako ano ba effort. Basta-basta oh. Oh, Grabe kayo. grabe ang mga Himalayan salt. Check istorya ni mo misis. Boy, sa dito solo. Hoy, ay, hala. Naman na dire sa. Lumilom lang. Lumilom lang. Sure kayo. Dire kay competitive lagi ni sila dire. Ano live ba nga Master Chef ba? Oh, Master Chef. Oh, grabe, grabe kay. Grabe gino.
Grabe ka mga ganito. Gadali ba kay gawlat ang mga customer? Oh, ah! Walay mangita. Ibu ikaw. Ay ko gina, mamalin na sad mo. Nara mo na yung nag-alin. Siya may nalagdi. Busog na siya. Magka-laps kagayo niya. Padali ma. Lalamig kayo ang phone. Mores! Mores!
Imported pa to. Import. Ulit kay ko sa una sa RTC bro kay wala ko gi-exempted. Amo ko ibang batch na ibang exempted kay basta architecture ka. Dito kay butang sa mag drawing ba? Mag alam dito wala sa UI, kusina. under instruction ka Oh. pero na. Ano may asin pa. Naka-drone na ka ma. Yeah. 1 2 3. Okay.